Subling mipahimangno ang kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño sa mga musimba nga musunod sa gipatuman nga lagda. Apil na ang dress code ug ang no big backpack policy subay usab sa nagkaduol na nga kapistahan sa balaang bata. Ini ang report ni Alan Domingo. Gikatakdang buksan ang ika-421st nga kapistahan ni Senyor Santo Niño karong Enero 8 pinaagi sa Penitential Walk with Jesus alas 4 sa kadlawon gikan sa Fuente Osmeña agi sa Osmeña Boulevard hangtod na sa Basilica. Ipahigan usab ang una sa siyam kaadlaw nga Novena Mass sa Fiesta Señor din adunay 11 ka misa ang sa ulugon sugod sa alas 4 sa kadlawon hangtod na sa alas 7 sa gabi. Ang duration na kada misa will be 1 hour and a half, magsugod na alas 4, then last mass nato is at 7 p.m. Then by 7 p.m. sa last mass, atong pagahimuon ang atong pagsayaw sa traditional sinulog nato gyapon. Mi pahinumdum usab ang kaparian sa Basilica nga kinahanglan motuman sa dress code nga taod-taod na nilang gipatuman alang sa musulod sa simbahan. Kung mahimo dili usab magdala og dagko nga backpack. Ang Pilgrim Center adunay capacity nga 5,000 ka mga tawo ug ipatuman usab ang one entrance ug one exit sa mga manimbahay aron mamahimo kining hapsay. Ang ato ang entrances will be diri sa Magellan's Cross nga entrance kasi ang tungod katong all exits nato dira sa Osmeña Boulevard nga gates. So ang atong mga guards nakaibaw na sila nga once ma-reach na nato ang maximum capacity sa sulod sa Pilgrim Center ato nang ihunungon ang atong entrance. So ang mga tao wala rin problema because makasimbar gyapon sila sa gawas kay naam gyapon tay i-put up nga mga LED stations, no? Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.